Hi guys, kini si Bernie Bitok-Bitok. Daghang salamat sa inyong pagsuporta sa akong podcast. Please, supportahin ni siya para magsige pa kong upload. Salamat na, labi na sa mga Nadia, mga OFWs nga nagsunod. Thank you very much. Please i-share ni sa uban na mga Bisaya diya nga mga followers. Again, please support my podcast. Thank you. Nagbabalik po ang inyong ayan, Tita B, the place to be. Guwapa ko dili, guwata ko B. Ang atong cellphone number, atong hinahinayon, 0995-335-2093. Para lang ni sa katong mga medyo na problema na, kaya medyo wala kasabot sa sitwasyon sa ilang mga relationship. Pero kung inyong problema diya kay ang hinabang na sa, gilabyan-labyan ra mo, ana, pareha na tatanan, wasan mi hinabang. Siyempre ako lang i-shout out si Joe Romantico nga nakaroon sa FM booth. Ug ako na diri sa station. Lamig ang live ni Joe, pa Netflix lang may gala. 0995-335-2093. Kung naka-text na, pwede na manawag mga gala, ha? Kung wala pa, i-text sa daan before manawag. Okay? Okay. Para ma-direct to the point na ta mga gala. Itabi naglibog ko sa krisis nga niabot sa atong nasud karon kabahin sa kubo. Kaya pag-ingon ako nawa na lagi ng COVID lagi. Kaya pareha na ta itabi na ko'y uyab karon nga naay anak kung saan man ako ni. Mas nindot na may anak kay package deal, buy one take one, di ba? At least na kay masugo palitog suka. Good afternoon, Tabi. Posible di ay titabi nga full of love in yung relationship sa sulod sa 8 years. Tapos makita og mapin nimo nga unsa kadako iyang love nimo. Tapos all of a sudden nakasala siya tapos mas gipili niya ang bae kaysa nako nga love man ka kaniya miniya sa iyang anak. Nako, patay disgrasya. Muna lagi ni kanong mutanaw kag the world of married couple. Mo ni karon ng kabuangan sa asawa, di na mulihok may gala. Ganina pa ni siyang alas 6. Why lihok kay? Hello? Char lang ko. Kinsa ni? Kuan ko tabi. Si itago sa pangalan nga si Giselle ko tabi, Giselle. ay Giselle. Pila edad nimo Giselle? Mag-27 karong May ko tabi. 27. Kanimong gingon nga 27. So kung 8 years ang relationship, so 19 pa ka. Yes, ko tabi. Okay. Tapos, uyab pa netong istorya ang dili ni Minyo. I live in partner ko tabi. Murag Agay. nag-inap lang for 9 months. Then nag-ipon na dayon. Pila mo ka years nag-ipon? Kuan. Ay, 8 years ko tabi. 8 years dito ba? 8 years, yun ang inyong panag-uban. Saka no, sa 8 years, wag ka nag-request o di mo nagninyo lang ga. Ay, tanang, dili pa ako na di magpakasal sa kita. Tanang, wala pa po sa mong plano kita di. Trabaho kami. Sa nakalami din. Ano mainggan nyo magita mag-live-in pero manginta nga dili taganahan magpakasal. Ano yun na? Para anli? Actually, dili kita di. Nagplano namin. Last year kita di 2019, magpakasalon kami August. Then, na-discover din ako iyang affair mga July. So, wala na ako. After pila ka live-in, bago lang nimo na-discover? Ano sa lang muna plano na magminyo tana? Saan? 2019, mga August, magpakasalon So, last year. Last year pa. At sa July dahil anak kita di, na-discover din ako nga nasa affair. So nga. Then galibog lang. Tapos unsa may asa maka nga part nga naglibog? Kuan sa bito nga love kay ka sa tao, love kay kaniya sa imo lang gatuyok iyang kalibutan for how many years, silaw sa kanya ginakit kaniya. If makasala sa kita di, diretso mas Yun sa nimo pagsapon nga naa siya di amin sa imo nga naa siya lain. Kung anong good tabi ka nang so make the story short kanang nang tana ko sa yung mga kauban driver kana mo feel na something like good na kanang wala lang sa ni uli isa ka sandihan. Wala gid ako sa nakon ay makontak na ko sa motuba gina sa moto adto ko sa grahe.
Sana ko Okay. siya makauban friend ko, kasi nga ana naa daw na gitabuangan Okay. akong teaching partner, Tapos? mga taon na wala pa lang daw nagbulan po. Wala pa lang sila nagbulan daw sa bae that time pagkabalo na ako. Pagkabalo nga kanang siya mismo ni amin sa imo. Okay, kano na ko sa iya tita binutan ako tinuod bagyod ang mga istorya sa makauban na ana. At first kita bigalimod sa ana lang sa katagal lang og space na knowing him tita B nga dili na siya pwede mo hawa sa mo or mulakaw sa ako nga puyo sa salang kadi na siya mabuhi tita B. Na Unsa di siya mabuhi kung dili na siya kaya magkuan nga kanang siya lang. Dili na siya sanay nga maging alone ba na ana siya nga dili daw wala daw siya affair pero pasagdan lang daw nako sa anak ba. Ana ko dili okay sa ilag ako siya tita B kaya ina para din sa kailangan. Okay. So eventually to make the story short ni amin siya sa imo nga na dayon sa oo. Then ako tapos ko at first sabi nga isag na ama pa sayo na ko. Pero dili naman daw sa tita B. Dili makatanaw. so iya din gipili din tinan nito yang bag-o kaysa sa imo ha. Ano ko Burag- Okay, namoy anak wala. Anak kita di mag. So kibali ang imong pangutana burag dili nimo madawat nga people change. Oo, anak. Murag gusto nimo ipamuka sa iya nga asa na to imong mga promise nga Oo, ako ra gyud tapos nibalhin day siya. Oh, possible Anak. daw ito. Ah, Pero ano kita B, naamang gapitan nga mawaan ka nga makibalik ka ba. Pero wala namang kumata kita dito. unsa sa lately gusto siya magbalik sa imo ha? Balik ka o. Kaya nga no day nagbulag sila sa iyang uyab. Wala po, ana lang siya nga kanang pwede ba nga kanang. Siya na lang siya. Nga duha mo ka buok ana. Dili. Nga seryosohon daw nako na sa balik. Pero wala namang kita mga pagpa. Jala ko kasabot ha? Again, makipagbalik sa imo ha, pero wala sila nagbulag. Dili. Ako na lang daw, makibalik. Ako na daw ano ba. Kumbaga, balik na lang siya sa ako kay kanang kumbaga nagbasol na daw sa ana. Kaya nagbago na daw siya. Nagbasol na siya. O lagi, ako lagi pangutana lagi. Kung sa nga lang nga nagbasol siya, meaning to say, nagipagbulag na siya. Siguro, wala ko kadamit sa tabi kay. Dili mo sa pangutanong, ano, makipagbalik ka o sabay pasabot, nagbasol ka, wala na sila. Asa man? Makigbalik ka. Kami na daw salit. Tapos wala na lain ba. Pag inana siguro yung anak, ano yung point? Mura dili ka sure. Nga murag ingana siguro, ano man naman ka nga. Sure siya, unsa iyang pasabot. Nga nagbasol ba siya? Di na sayop lang to yung gibuhat, gibulagan na niya yung uyab, kaya di na siya balik sa imo, ana ba yung pasabot? Isa sa dili ko makasure sa bisay. Implicit ba sa bisay Bruce? Unsa sa Bruce. Babae, gid siya pagkabalo. Siya mismo. Siya mismo nag-ingon nga boros. Boros pero iyang gibulagan. Pero wala nag-ingon sa ako sa kagihan, nagbulag sa, basta yung nag-ingon lang sa magbalik ni. Di lagi langga ba? Samantaon ka lang daw, kalaban ba si mong ulo eh. Oh, Pasabot lagi ako kung ang tao makipagbalik, meaning to say wala na siya relasyon kay gusto naman kaibalik except kung insa nga pwede ba mo balik ta bisag kami lang gihapon dungan ta mo duha ana lugar. Ay wala. Oh. So meaning to say bisa pag moing kagkarog naborusan, o sige fine. Pero wala na sila nag-ubang kay nagmahay na siya. O what if mo nga ng sitwasyon, madawat ba nimo? Dili na ko tisay. Okay. So, ibutan na to, nagmahay siya, nasayop gyud siya. O tuod man ikaw gid yang love para sa imo ha, di na nimo madawat. Okay. So unsa may pangutana na to karon? Di lang imo lang na realize nga makasala gid gyapon. Then muna siyang tinuod. Langga and para sa imo ha ug sa tanan mga naminaw karon. Always remember nga ang mga lalaki ihatag ginatanan pabulak-bulak para muoo ka. Okay? And tao rata ug mausap kita. Dili sa ingon po, dili po measurement sa relasyon nga kung dugay na mo, automatic ka mo na forever.
ang pinakasayop imong gubuhat dito, nag-live-in ka. Lagi po. Ang problema sa live-in, ani, nisukad, balag mo palag mo, basta kay Tita B, nisukad, ang live-in, gansi gyud perminti ang babae. Oh. Anuman, gansi because moabot ang panahon, masuman lang lalaki, mga bitsya, matusaglain, pwede gina niya buhatong kay technically dili man mo minyo. Wala kay makuha. So, kanang naitabo sa imuha, resulta na sa imong mga desisyon sa una nga nisulod ka og live-in. O okay, fine. Ay mo ingon nga, ila-ila, fine. 1-2 years, okay, fine. Okay ko. Live-in mo 1 to 2 years, fine. Problema, nakaanak. Nakaanak na, ni dako pag yun, nag-grade 1 na lang, huwag ka po'y pakasal. There's something wrong. Magmas wedding ta. Pakasal gid mo. Para rin na to makita ang katag because ang mga lalaki, pag ang ikaduang ulo na gali ang mupangsyon, ang ulo na sa ubos, wala na sila pakialam. And bura din mo madawat nga, di ba? Grabe yung saad, pila 8 years. Wala yung sukad sa balaod na once more than na mo 5 years, di na mo dapat magbulag, di mo dapat mangabit, dili. Wala yung anak. Wala assurance. Naiuban, nag-ila karon next month, nagpakasal na dayon. Okay, nagbukal-bukal ang gugma. So dapat, sa imuha lang ga, dapat learnings na. Nabay bago karon wala. Ay, mga kasulod sa tabi. Oh, karon, for example, naibago karon. Learn from your experience. Kani ba, kung kinud-anay ba gini siya, then tas-tasan nimo ang imong pagdiskarte niya, tanaw nimo, ilaylaw nimo siya. Then kung ang purpose niya, tanawa na nga dapat kani nga bana o kani nga uyab dapat sunod nako is pangbana na gini. Pang husband material, willing ko idalong ko sa altar, tagang ko nindot nga pamilya, ana ba? Okay. Dili mo bika diretso. Okay? Okay. Ga-contact pa ba mo sa ex? Kita man ni kita di kay naman saya ko na lang. Oh, Ang no. agyanan sa anak. Agoy! Ang kinatawaan. Ha? So, hawiran niya yung mong anak, tapos hawiran po niya ang giagian sa anak. Ang tinood. Wala na kita di oy. Amis. Dami. Ditaas imong ilong, klaro kayo. Agoy, ang kinatawaan. Agoy, klaro kay naligwatan jud magyala. Ayaw na. Oh, wala Kung siya. bata, ano na ba? Yeah, be professional. Okay. Pero in fairness ha, first time ba ni naitabo nga imong bana o kaning lakihan nakasala? First time kita. First time. O sige, ibutang na to ha. In fairness, ibutang na to lang ka kay tao lang po siya. Ang lalaki ko na sila pilaray kuan, dali rin matintal. Ibutang na to gitintal ta sa babae. Usay na niuyon ang panahon, muna nagkita sila, nadampaan. But if ever kung nagbasol gyud siya and ikaw pod single pug ka and gusto niya tanan nga buon inyong pamilya, da gusto niya nga magbago, di gyud sa mo padulong sa imuha. Pwede ba na niya na? Labas ay pwede buhaton nga kamo magkadayon gihapon? Ayay nawala may gala. So meaning to say di na siya may gala. Ay, nako. Ay, nakabalik. Hello? Hello, kita di. Pwede ba na? What if kung talagang, in fairness lugar sa iya ha, what if kung talagang nagmahay siya? O gusto niya nga, daugon ka, balikon yung kanya, maningkamot sa, nga magbalik yun mo? Oh, ako na yun, sayang. If mabot niya lang ang time, kung kami good, or willing din siya nga mabalik sa ako, tagaan ko nagtaas-taas nga panahon nga nabuhi sa asigan. Di ani mo baton. To be honest ba, langga, to be honest ba, napay gugma? Feeling si tabi ako, oo, Okay, pero, no. Ngani. Are you dating now? Or naigapanguya? Dating, oo, then Okay. nagpanguyab, pero dili pa bitaw gusto ko ng convincing. Sabihin mo sa kanya, naiuban nga gapanguyab. Then, sabihin mo sa kanya, siyempre, huwag makakagisugot.
Wala pa. Wala. Oh, sabihin mo sa kanya, di manguyab sa kutro. Then promise you nga if ever kuan manggaling din pakaslan ka. Nag-decide. Lagi sa bagay, di man sad mo ingon nga naminyo siya. O ikaw dalaga pa man sad ka. Sige, let's try. Kung basin day pwede pa nato ni ma-fix. Ibutan na nato nga nakasala lang gid siya. Sige, fine. Okay, tao ra ta. Ingnan lang siya nga sige, kung ingana imong paramda, manligaw ka ulit sa akin. Ana, ayaw po ni, kaya at the end of the day, magkita mangyapon mo, kaya man mangyapon sa imong anak. So, imong buhaton, o sige, manligaw ka ulit. Ingna. Oh, ingna siya. Manguyab siya otro. Tapos, manguyab ka sa ako. Kanang wala kong panahon nga wala kita ko masagasaan kita dili ko nang taud-taud sa bulag ina na ba dili ko bulagan man niya makigbalik sa ako dili ko sige na man gid kita. Ano man? Ano di mo kaganahan? Bulagan niya para sa mo. Dili ko kasi napaano ko Sa lagi garbosa. Garbosa ka sa pagbuot kay iya man ang desisyon, magbuot-buot mo kay. Kung imong uno na o nana mo'y anak pod, samantaong kay. Ay mo nimo siya kung asa imong kalipay. Kung kalipay nimo na nga bae, pakasli na diha ka. Ayon ako sa muka, magpakaman ka sa akong anak. Ana. Pero kung imog yung kung gigong i-prove sa ko, ipa-feel sa ko, ipakita sa ko. Ana. Pero para ma-pressure siya, ingnon nimo nga naanay ka panguyab sa imo hapon. Oh. Okay? Requested song to gabi. What song? Imahe. Imahe. Ganina rin na. Thank Sige, you, try. Ako yun si Joe. Okay, bye. Bye. In fairness, kung for example, kamo ang mga bana na nakasala. Ibutan na ito nakasala lang kay tao lamang kita mga gala. Ibutan na ito natinta lang kita. Sahay po sa mga lalaki, na po yung mga stages sa life na kanabitang medyo prone kay ka or na po yung mga work, mga nature nga medyo na prone. Medyo nadalag yung lugar ta may gala. Kaya wag mo tuyo kay kamulor kag lingkod, wa kay gibuhat gichan kaniyang panty. Uy, sa man ni panty. Ay, sorry sir, naitchan ako sir. Sorry gyud kayo sir, wala ko matuyo. Ana. Na mag-iisa nga na gyud nga hagiton ta. Pila ra po'y kusog mga lalaki. Di ba Jo? Tingog Jo. Tingog. Di ba? Pila ra po'y kusog. Ibutan na itong nakasala. Pag nakasala, unsa man dayon. Di ba? Kung nangayo gid pa sa ilog kay kausara pod na naitabo, di sige, padayon na siya nga manguya, ipadiskartiya, ipapil na siya nga, sige, ipapil sa ko na nagbago ka or love gyud ko nimo ana. Di ba? Ano man na? Love is sweeter in second time around. Ala, 1:42. Mamugas sa ta? O, mamugas sa ta. Kadyo lang kaya, ha? Alauna, 52 sa atong oras mga igala. Nagbabalik po inyong ayaan, Tita B, in the place to be. Guwapa ko, liwata ko, be a party. Lunes karon mga igala, ha, Lunes. Parang kailan lang ang mga pangarap ko'y kay hirap abutin. Pero tunga-tunga na rin ta sa Abril. Tataw-taw rin, magmayo na po dayon. Ay, yung sa magiging kaninga bulan ko ito mga igala. Laay, naging kayo. 0995-335-2093. Tita B, akong mama kay isog kayo sa ako. Pero sa akong mga igsuon kay buutan man siya. Lah, adopted. Hello? Hello. Kitsa ni Si Jane. paliyo ko pakipalong sa radyo lang ga. Okay. Para, okay, ga-echo atong tingog. Ana, Hello? okay. Pila mo kay igsuon lang ga? 6. Pila? 6. No, ikapila ka. Ako ang kamagulangan, Tita Be. Pinakamagulangan.
Oh, O di mo, di ay, kay eldest ka man di ay. Pila edad nimo lang ga? 19. 19. Ang nagsunod sa imo, pila? Ako nasunod siya ka Tita Be. Pila edad? 18. 80. Uy, murag do re mi pasulatin. Ang sunod 17, sunod 16, 15. Usa ra katuig ang ligwat niya na. Gaya ako sample lang kapag mayong ka nga sa imo isog kaayo pero sa umaigso nimo butan siya. Tagay na mig sample. Manong go Tita Be usay ka nang gatungotana bitaw ko sa Tita Be. Nakoy pangutana sa iya ba na. Di ko niya tubagon. Sa maasa mi nimo gibuhat ni Papa kanang ana nga pangutana. Unsa nga Ha? pangutana? Tagay unsay sample. Unsay pangutana nga di sa nakuan sa tubag. Wana katubag. Sa Tita Be, nakoy pangutana sa iya. O unsa nga pangutana? Ay kan nakoy pangutana sa nga. Ma, nag-asa na si Kuan, Tita Be ba? Ande dili ko na tubagon pero pag akong isuon gani mangutana sa iya, dili mo siya ay motubag sa akong isuon. Kibali. Nagkaon na ka? Di mo tubag. Amang. Ay sorry Tita Be. Ana luga? Langga? No, Tita Be. Unsa nga? Kibali. Maasa ka padulong. Di mo tingog. Mayon ni Migson. Maasa ka padulong sa kugo. Ana lugar? Langga? Langga. Nawala may gaga. Siyempre, magulang manggod siya. Lagi mga batanon karon. Dahil kay masilo. Gamay ra. Nagaling uban karon nga bata pa, mayon na gay o lagi hilom na saba kay ka. Itabi na ako'y problema akong uyab na ay lain, pero still gatawag yapon sa sakua. Gusto siya mo do sa daghang duduanan. Pero ako na siyang giingnan nga undangan ako niya, si Ella Deni. Ha? Si Ella? Ang mga wala mag-text, di na mo na tubagon. Ay mo singang nga, ha? Sa mga naka-text na, dali tawag na may gala. Naay nanguyab sa ako pero akong best friend nakagusto sa iya. Ganang kwan. Hello? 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 Tuan na natok. Saan niya akong signal nga mura mag-vaccine? Unay manawag untol-untol. Itabi na ako'y manghod na bayot. Tapos, favor kay siya kay mama. Dili niya halos palihokon. Tapos ako pa'y kasabaan na ako pa'y galihok tanan sa balay. Hello? Oh, good afternoon Tita Be. Palong ang radyo. Naman na. Okay. Unsa may labot sa iyang pagkabayot, nga mayon man ka nga bayot siya tapos di siya palihok. Tungod lugar siyang pagkabayot? Kuan ka nang kamuhuran magud siya nya saver kay siyang mama Tita Be. Ugyan na spoiled siya ba? Na-spoiled siya. Ang problema nimo kay murag dili siya kasugoon tapos ikaw mo'y perminti sugoon. Oo, tapos upay Ikaw ang magulang. Unsa? second to the youngest Tita Be tapos Second to kuan. the... susunod mo ani. Oo, sunod ni. So meaning to say awayon mo duha kay sunod. Oo, ako ra po di sa bahay Tita Be. Okay. So feeling nimo special kayo imong manghod tapos ikaw mo'y perminti sugoon ana imong feeling karon. Oo, tapos mo po'y murag pet bitaw ni mama kay permi gatagon. Kaya murag sa ako magselos pud ko ba kay So unsay pangutanan nimo unsaon paghilo sa imong mama? adili man. Adili, unsa taon nga
pagbunal sa tangkugo nga makuyapan lang di lang siya mamatay ana Dili po Tita B. because langga kitang tanan ni agi gyud tanang mga mag-igsoon. And I tell you right now, karon pa mi nakasabot nga nandagko nami. Kay usahay sa inyong edad, pila edad nimo lang ga? 23 po niya. 23. Ang problema man nato, each one of us, kitang mga mag-igsoon, nagitay issue tanan. Tanan. Ang magulang, abi niya, kapoy kay ni magulang, oy, kay sige lang ta sugoon. Ang mga manghod, mo po'y huna-huna. Ang middle child, mo po'y huna. Tanan, igsoon ay issue. Now, number one, I tell you right now, og sa tanan mga namina og kaganina na nawag na nag-issue sa mga igsoon. Number one, dawaton itong kamaturan nga usahay, tinuod. Naagyoy mga anak nga usahay medyo pabor gamay ang ginikanan. We don't know the reason. Maybe ang pirmiro kay ang bata kuan siya kanang wala siya giprepara kay aksidente lang siya na anak mo nang perminto di kayo na something. Like dason. Napoy uban nga mas care kay sila ni magulang kay ang magulang na history nga masakiton. Sige lang og kasakit mo nang each one of us na ingana nga rason. Now, konsultahan ta ka, ang practically speaking, sa tinud-anay, lain man si Tita B kay ako tinud-anay gyud way barbahar nga advice. Whether you like it or not, sa ngalan nga napata sa poder sa atong mga ginikanan, huwag yun tayo mabuhat. Pero kuan man Tita B, wala man ko sa poder sa kong ginikanan. Ano na reklamo mga nga sige sugoon, tawa man ka poder sa imong ginikanan. Kaya lang, masay man good na ako ipabilin kay wala, maglakaw lagi si mama. Manghanyo si mama, okay? Pero sa kuan, okay, bale, pero, okay ra sa imo ha, pero, usa lang wala ka ni dako sa imong ginikanan? Ning dako ko Tita B, pero ako tanan sa'yo. Wait. Naglibaw na ko ha. Wala ka sa poder sa imong ginikanan. Pila lang kakatuig wala sa poder. 3 years na Tita B. Ang tagal. Ano, asa man ka napadulong? Kuan, nilayas lagi ko tungod na reason Tita B. Ibang tura may gala. O di, what tayo mabuhat? Ane, what tayo mabuhat? Kung ikaw ang klase, palungasan mo radyo lang ga. Padili ako ang musagpa ni mo. Palunga. Okay po. Saba kayo. Sige po. Sorry. Palunga. Okay na po. Ana. Hello po. Saba man kayo imong tingog ya. Ay, wala tingog. Tita B, wait lang. Anong ga echo man na? Nag-loudspeaker ka? Ay, wala na Tita B. Ang radyo, palunga. Gipalo na ako Tita B. Hello. Hello po. Naka-loudspeaker ka lang ga? Opo. Palunga lagi, ayaw lagi pag loudspeaker kay saba kayo ang radyo. Okay po, sorry. Na po. Saba. Okay na po. Saba. Wala na po. Sa dalunggan lang ga. Nawala na yung radyo po. Tayo. Amang ko po kidney God, Tita B. Palunga lagi, wala na kay radyo diya. Wala na po. Ayaw pag loudspeaker. Wala na po. Kung ano nga. Jo, on air na to, Jo? Hello po. No? Check ang imo or daw. Hello? Wala man. Check. Imuha or So lang. Some need a bit na. Hello? Check. Feedback mo. Check. Hey. Raise na. Hey. Check. Hey. Saba ko lang. Ito lang ha. Check. Hey.
Imuha. Hey. Check. One. Check. Hey. Wala na lagi oh. Oh, kana. Check. 1, 2. Oh. Ay! Dapat akong ulo. Ano naman to? Siguro ka natandog. Again. Pasensya na medyo di mi kasabot sa anong lainganan ni. Okay. 0995-335-2093. Tawag otro lang ga. Pasensya lang ga. Kay gaeko gatuyo kang atong kuan. Mayang hapon na ako'y kauban sa trabaho titabi nga wala pagyod na tuli. Kay kuno mahadlok siya gusto na ko siya tabangan titabi. Sa man akong angin buhat tabi para matabangan ako siya para makapatuli na siya. So may problema nimo sa pagkapisot, nagreklamo ba siya? Pagbuot, kundi siya ganahan magpatuli. Kay mabuhi ra man gyapon ta kung pisot ta. Actually, sa ubang nasod, walay tuli. Kita ra diri sa Pilipinas, ang uban ras. Uban nasod, kapatuli, ang uban wala. So wala man ka siya nagreklamo, di man ka siya mamatay kung di siya magpatuli. Ay, problema. Larga. Ay, ang mga wala nakatawag, sorry kayo ha. Awan nimong wala naka-text ha. Text mo daan before manawag. Kita akong problema about sa akong asawa, easy ra kayo siya, gibinuangan unya, minyo na baya siya. So, easy ra kayo siya, gabinuangan unya, minyo na baya siya tita. Insulto kayo sa akong part tita, muraga kaminusan among kaminyoon ba. Isa pa akong asawa, dili siya isa pa, akong asawa, dili siya maka-strike sa gabinuang niya. Ako naman siya gistoryan na dapat yun niya buhaton, masuko na noon sa tita ko sa tabangan. Ha? Sige, tawag daw, Biga. Medyo maglabad akong ulo to. Mayang hapon, tita Bi, ka na magpa-advise lang to ko kung unsa kung dapat buhaton ako man yung problem is na ako'y boyfriend na feeling na ako kay relatives me. Ay, hello. Mayong hapon. Mayang hapon. Kisa ni... Kinsa si... Joey. Si Joey? Pila na edad ni mo lang ka? 18. 18. Asa man mo nag-ila imong uyab? Sa among ara, Tita B. Ada pizza? Sa among ara. Sa inyo hara? Oo. Ang anong dili maka-sure nga relatives mo? Yun lang nako, Tita B. O di, ang susion, ang ilang family tree. Iyang mama, iyang papa, kinsa iyang mamagpapa, ana. Pero ang history sa iya, Tita B, ko, kuan ka nang gidalaran niya nga apelido. Pero kaila sa siyang mamagpapa? Ha? Kaila sa siyang mamagpapa? Dili. Dili? Oo. Ngano man? Asa da iyang mamagpapa? Ha? Asa da iyang mamagpapa? Wala na. Wala na. So man, Oo. ipanaw na o wala na nagparamdam? Wala na, good. Nipanaw. Namatay. Oo. Anduha. Oo. Wapo siya kaila sa mga angkol niya. Wala po. O di, may problema. Okay, Nagminahanay okay. man ka mo lang ga. Oo. Oh. O di okay ra. Okay ra sa Tita B nga, kuan ka na. Ang iya magigidala sa kuan. Lahi ka ng kuan murag paring kinanamang. Sa iyang gidala kay Paring kinamo. ang iyang gidala pa rin tinamo. Sa gidala, sa iyang gidala gibit-bit. Na apelido. Apelido. Ay wala man may problema sa apelido. Ang apelido is just apelido. Ano na lang. Pangayonin mo yung birth certificate, tapos tanawa dito kinsay ilang ginikanan. Tapos ang iyang ginikanan, isibya dia sa imong mga igsoon kung kaila ba o imong mga angkol sa iyang mga ginikanan. Anara? Para pa klaro. Sige, Tita B. Okay.
gaboxing man itong signal na tubstak, tubstak, tubstak Sa linyar sa nasa ano ba? sa pabi. Mga way hinungdan lagi ta karon ba. Itabi wala lagi may kadawat to exit pass. Oh, di meaning dili mo exit. Tita, akong problema about sa akong asawa, easy ra kay siya gibinuangan unya. Minyo na baya siya tita, insulto kayo sa akong part tita, murag kaminusan among kaminyoon ba isa pa akong asawa dili siya maka-strike sa binuang ni. Naglibog ko ani kisay nagbinu. Elo? Ela. Kinsa ni si? Clark ni tita. Si? Clark. SARS? Clark. Clark. Tita. Ang akong problema kay akong asawa. So imong asawa. Ako ang asawa tita. Oh, easy ra kay siya gabinuangan unya minyo na gibinuangan kaniya. Dili ka ng kwantita, baka ng gabinuangan dito sa talang tao tita. Gabinuangan siya? Kisay Oo, gabinuang? Nang open sa baba, ka ng istorya rin tao. Oh, sama sa pag nag-agi bitaw sa kut ito lang yung kilid nga na bitaw tita na. Late time tita. Okay, bali ka nang Makasap- ang kan unsay pasabot nga binuang ka nang mura. Unsa ni chicks day kay nimong asawa di ay? tita. Chicks kayo. Okay. So chicks kayo Yeah. tapos kanang murag unsay nature siyang trabaho? Unsa siya kanang nature siyang trabaho, factory, sales lady. Dili po sa murag matawag sa sales lady tita. Sales lady. Tapos kung for example, anak kuhiton siya ana. Tapos kung kuhiton siya minsan siya, ayaw basa mo kaayo, anang katawa unsa man siya? So makatawa po sa tita yung So giganahan. Mo galing napo dili kay kasalan dita na po yung time nga guide na siyang pang trabaho nga kung kawal lang ko kung magbulag na mo Kanang may ana, okay. Dahil nga na, okay. Tapos, yun sa nyo pagkabalo nga kay tabo na, makita ni mo? na may time kita nga na ako na Pareha lugar mo kumpanya? like na una lang ko mag-out sa iya, una ko mag-uli ba. Pero pareha mo kumpanya. O kanang... Like po. Lahi po. Okay. Takong, unsa lugar na maghulat lugar ka sa iya, ha? Okay, iya man ko paulat ng mga 1 hour before okay. ko mag So, kibali, para nimo, nakita nimo, maglagot ka sa iya, ha? Kay murag ka-enjoy siya, murag dili niya gabadlongon, ana. Kung iya, di ba, dili na ba, ang ginakwent na ko dito, dahil na ba ang ninyog ka ng, as in, uyab pa mo, lalaga pa siya, di ba? Adyo lang. Kani ba nga babae, friendly ba didaan? Basig friendly hon po ning bayana, kanang dagan kay amiga, may mga biga sa mga kauban sa trabaho. Dili man, ang lahi man nasa kapag ang friendly na sa tita, pero sa kaila na daan, pero kanang dili din niya kaila ba? Ibalik, na lugar dili niya kaila mo yung lagkalit nga, ay, or mukusi siyang kilid, ana lugar? Pero, laras ka uban sa trabaho, dili niya close. Mo lagi, asa man ka nabikil sa katong dili close, so okay ra manguhit ang Okay, close. naamoy time kita nga ginagistro na ko nga, yun sa ba din mo asawa, part, pala pa naman ka para marespetuan sila. So, kaya na ba, murag. Kibali mura siya kana. Lagi, so mura lagi siya friendly lagi kayo. Kaya di masya mo reklamo kay kung ikaw babae, kung bastuson ka o ananaong ka, kung hindi ka ganahan, ikaw mismo, mo panagyo ka. Uy, ano mo kunimo ba? Meaning to say, kung gananaon siya, taga-ka-enjoy ra sa kay wala ra sa iya ha. Para sa imo ha, murag big deal na sa iya, dili ba sa ingana daan sa una pa? O karon ra nga sa una nga dili pa mo minyo daan na sa ingana. Dili sa totally nga na tita. Karon lang bug din sa nga Sa ibang lugar na minyo na samot lugar nga ingana yang ako isa ra man og giyan siya tita ko nga gusto na ko ngay mag ngana nimo. Nimo istirahan bitaw for example kana ayo po niya na agay minyo na ko na ko iba na unya basig na kaminos kana ko ba hindi ang problema mo gud unsa man nga level ang pasabot good ang problema man ri base mo ang imong level sa selos
Usawa man na kay sa tinuod na ilang bisag kami sa opisina daghan mi mga ingana. Dili mo Hindi na malikay ng istorya depende gina sa level sa imong asawa. Kung kabalo man siya unsay joke. For example, Dili, kita, press like- office mate ha. O meron ta office mate nagmubog shorts. Agay kalami sa short. O kana mabikil ka na. Dili okay ra kanya na. Lain mo Tagay kog level nga okay ra o say dili para sa imo. Sige tagay kog sample. Lain mo lang kita kung sa ang ako mga gikon kita. Tagay kog sample galing. Tagay kog sample sa level for nga imo example, tita. pasa. Sige, ikaw daw kuno tita. Sample lang tita ha. Sample lagi kanang para nimo bura dili acceptable. Na kaya sawa. Sinaon ka na kay masawa. Na wala na kuwito na ko. Kada kita kuwito na ang kilid. Adapit. Kuhit Awid anak dawiran. kuhit. Asa na dawiran. Uy, ana. Kilid. Gawid dawiran dayon. Hawid-hawiran mga pila. Kibali giganahan siya mga pila ka seconds na dugay kay lugar nga hawid-hawid lugar. Dili nga sila ka. Kanang pinakuit. Uy, ana on. Kanang pinakuit ba? Uy, ana. Naon niya. Kada kita yun na naon niya. Tapos ang iyang reaction, unsa lugar iyang reaction pag kwiton? Wala lang siya reaction. Tawar siya. So para sa imo dili na acceptable ang kuhit. Kaysa amo sobra pa mas kuhit mi das ABCBN ra usahay. Lain mo kita gud kay Mo galing di mo lang pasabot lagi. Ang problema man gud diha ang level sa imong kay kung for example, Brad, ang pwede mo ko na may tabo, Brad. Mo yun na lang siya nga ayaw na lang kukuha. Ang mo galing, ang problema na karon magsikreto na siya kay what if kung ana siya nga type na person or it's either imo siyang ibalhin sa trabahoan nga walay nga ang nature walay mga lalaki sa palibot nga walay kuhit-kuhit. Kaya ang ending mo diya, Brad, sa ngalan nga ikaw nakakita ka kay kung ang ako pasabot ani ba? Ang babae, Brad, kung motipas gyud na, Brad, kung mangita ginaglain, Brad, iya ginang buhaton. sakto ra. Kung siya nagsalig sa imuha o siya friendly lang, kanang kuhit di na makaburos. Kung di ko mo patol lang ng lakiha, way may tabo na mo. You have to trust your partner. Yes, kita. Ang ako mo sa kay. Akong personal mo professional ko. Dili ko gusto nga na. Lahi bitong may stress lang tao nga na. Mo lagi na lang, Brad. I tell you the practical ba? Mga na lang ko asawa. Sige, di kaganahan kay magselos ka o di kaganahan kay na istorya, tama? O di lang ko magpakuha nimo. Or pwede na ko nabuhaton, di na ko nabuhaton basta naka. Pero kung wala ka, may mag 24/7 ka na magbantay sa iya ha. Kung ingana gyud ko nga type nga girl, nga babae, Brad. Ingana na gyud ko. Pero tungod kay maglagot man ka, di kung nana ka, uminding ko nga for example, may mga babae nga mga barkadistang lalaki. Kung kabalo ko nga pag hawa na ko nana ka diyan nag-atang, pwede ko mingon nga awa na mo tanan, ayaw na mo. Awa mo. So mugawas ko nga clean, wa kay nakita, so solve. Pero kung wala ka, kabuhaton gyapon na niya sa sulod. My point here is like this. You have to trust your partner. Wala gitay, ang problema karon, bra, it's either kung di gyud ka ganahan, nga mga kuhit-kuhit, it's either you force her nga ibalin nimo sa usa ka kumpanya nga walay ingana. But I tell you, lisod kay mangita ingana nga sitwasyon. Daw na pa lang. Daw na pa kita ka lang kabantay ka nang magsakay bitaw kita na magsupan ni. Kanang magsakay sa jeep ba or mga musika something nga na. Kung naa gani kanang for example mga sisi masakay. Wala. Kuya kasi makatutok kita, siyempre kita lalaki ba ita, di ba? Kung ang babae mo mututok. Kung ang asawa. Kung sa'yo mong gusto, blindfold na ito na yung mga asawa para di mo tutok. Yang yan, kanang yang mga tinanawan kita, kanang murag akit ba? Murag ang siyempre. Brother, nakita na ako, brother, nga murag possessive kay ka, murag grabe ka. Nabay history ni mong partner sa una, nga nitipas ni? Naba ni history sa una? History nga. Nangabit, nipatulog lain, na ba? Wala kita. Single. Ano ingana man kay kakap brother, dili automatic sa man minyo na mo o live in.
Kasal na kita. Oh, dili automatic brad na kung maminyo na ka, wa na kay right mo tutok. Kung gwapo at kung di gwapo, isagdi. Brad, ayaw pa kung ang imong partner kung igatan yun na bisan pagdili sa jeep na tubangan, bisan pag-asa, iya ginambuhaton. Ang point na ko diri brad, you have to trust your partner. Number one, man na history di ay. Sagdi. Bura makaghadlok kayo nga malangkatan, brad. Yes, kita. Burag hadlok ba ka? Burag mo ni burag first time ni mo ba nga nakauya? Sa man ni first and Dili last pa. uyab ba nimo ni? Dili po dita. Talaga. Oh, burag feeling ba nimo nga murag talag sara ka maka-jackpot anak ka gwapa na sa lagmaan wa na ilaing gwapa kung makuha, burag ana ba imong pili? Dili po dita. Brad, kita mga lalaki, brad, dita mabalaka. Kung ang babae nato motipa sa lain sagdi. Sa ato mo ang point nako ba ani ba ani. Ang babae, brad. The same, bisa pag sa babae sa ilang mga bana. Bisa kung saan ninyo bantay, bisa kung saan ninyo istrikto, bisa pag butangan ninyo nag-CCTV ilang mga panty or brief. Kung magbinoang gina. Ang imong buhaton para dili sa matuok, sagdi love her, igugmaa, panggaa. Kung imo na nang gibuhat ang tanan, tapos nitipas gyapon, niadto gyapon sa lalaki na wa na tay mabuhat. Ing anak gyud siya, katol na gyud siya. Pero at least ikaw, gibot ni mo ang tanan. Ayaw kataranta. Ang resulta na bitaw, magsige na mug-away, ikaw rin ma-stress. Meaning to say, kung dagay mo dikit siya, meaning to say, lamion ang imong partner. Yes, kita. Sakto iya. Oh, meaning to say, guwapa imong partner. Dili kagiron, dili bagtakon, dili bukadog ilong. Meaning to say, swerte ka. So maglaway silang tanan. Pag gawas imong uyab, ikaw din gawas. Ha, narantagiya. Nara. Para dili siya matuok. Sagdi. Kay again, bisag unsaon ni mog marsyalo, brad. Kung mayon ang mga tao nga dili manggawas kay nay barangay exit pass, ang gay ulo mo gawas gyapon. Para na sa gugma. Bisa pag unsaon nimo og kulang na lang ay na lang. Buhat kag tower. Ibutang nimo imong uyab sa taas. Tagailan dayon og bahog. Matas ang buhok. Siya na dayon si Rapunzel. Patay. Og nawala na siya may gala. Klaro kayo may galang. Medyo may pagka-possessive si boyfriend. Kamo mga lalaki, kung inyong mga asawa o mga gwapa, pution, lamion, kadagay ka alirong, sumayin mo siyang kagalingon nga, grabe ba, swertiyan ako. Chicks yun kay kong asawa. Ano? Pero ayaw palabing murag halos imo nang ituok. Tanan na lang, bisag iyang pagtanaw, nung itutok man kato. O the same gyapon na sa mga asawa o mga uyab, mga babae. Nitutok lang, suko na dayon. Wala man, depende man akong sa mga tao mo eh. Di man siya ingon na kumaminyo ka din na kabalo ma-appreciate. Nagyapon ang pag-appreciate. Salo na ba namin ninyo? Or na, Ron? Break there. Stay put lang ta. There. Mag-hiking man ni Mami. Nagbabalik po ang inyong ayan, Tita B, the place to be. Guwapa ko dahil guwata ko belas 2:38 na Lunes na Lunes. Kumusta man ang inyong kuan? Ano ba yung nag-implementar karon sa kuan? Exit pass? Ano ba yung mga checkpoint? Nana ba? Kumusta? Kumusta mga panaglalis? Uban pa. Oga, siyempre katong uban dihang medyo nahubas na. Kay pagtuot sa bulsa, hala! Itlog naman. Patay na. Alright, anyway, karong taon-taon, alas 3, alas 4, katong nagpulyo na sila mga balay, exercise po ng pag may time, ha? Baklay-baklay, pwede ka sa sulod, ha? Or sa bakay maayo mga igala. Tita, nako'y problema, dugay, nakay ko, wala ka kita sa akong uyab. Uy, mingaw na ko niya. Sa may angay na kong bata, pa din namin sigig away, ha?
Mo pa dili mo gakita, gaaway pa gyud ana lugar. Hello? Hello lang ga. Hello? Anybody home? Ay nara, hello? Sabi, Isa ni. ako na si John Ridley, Si John, pila edad? 23. So, naka-quarantine mo ka karon mo nang wala may kita-kita si mong uyab. Wala kay Tita Bay. Tano si mo away nga mo pwede mo gakita, ga sige pa away. Amot lang niya Tita Bay. Kasi pasabot. So dili mo gakita tapos gaawayon pag yun ka, ana lugar. Oo. Sama sa may awayan. Kanang, Juan Tita Bay mo, kanang masuko dito sa kanang ako ng Badlongon. Badlong Dito mo. sa, Taon sa man ni tanan sa text na ni. Sa text sa tanan. sa tawag. Sa tawag. Pila edad ani? Grade 6. 18 na siya Tita Bay. 18 na. Pila na mo ka bulan maguyab? 10 months. Ay, bago pa. 10 months tapos mga 1 month na way kita eh. Ano yung Tita Bay, mga 1 month na. Aman sa dapit. Kahit sa Kuan, sa Biria. Ta ikaw nasa Kada rin sa Cagayan. so murag dagan kita matistingan aning long distance. Kaya basta long distance, shaky ng relationship. So sige mo away. So sa pangutanan nimo sa karon. Ang taon man rin ako Tita Bay nga para gusto na lang ako nga magkita bitang may para di na ko nasig awayin. Wala lagi tayo mabuhat lagi. Mo bitaw na exit pass. Kay sa kagulo ha. Inong gini mo nga wa tayo mabuhat ani kay naka-quarantine man tatanan. So dili na gyud matistingan karon ang relasyon. Tanaw na to kaning ingon kay grabe gugma pero ang COVID agay bulag. Wa tayo mabuhat karon. Video call ra kita karon, video call, tawag, text, mao ra gina karon. Wa tayo lain mabuhat. Okay? Okay, Wa Tita tayo Bay. lain mabuhat. Wa tayo mala, ha? What? Saan tamang ginamay gala nga? Di lang ikaw lang gimingaw. Kami po, gipamingaw na may tanan diri. Gimingaw manggaling mi nga bisag nara mi sulod sa balay, usa lang kamog lagyo. Party nga. (0995-335-2093). Tita, na ako'y problema. Na ako'y ka-char-char nga silingan na mo. Unya, 1 month na boros. Ha? Unya, 1 month na boros. Unya, sopak kong gini. Wow. Hello. Hello, Tita Bay. So, kibali, brother, tanang char-char lang, pero naborosan. O Tita Bay na sayop jo Tita Bay. Unsay definition na ng char-char nga relationship? Walay I love you ana na. Wala Tita Bay na. Ha? Kuan na ba? Unsay- Tila ito. Anong char-char na may tawag ani kay namoy mga asawa? So many. Tama ko Tita Bay. Ano sa? Kuya. Ano sa nakay asawa? Tama ko Kuya. Nakay uyab. So gi-char Oh. paki-kuan daw, paki-explain daw sa katitabi ko unsa din ang char-char nga relationship. Ay, ito inuod Tabi kay kamay magsabay eh. Kamay mapares-pares. So napatulang. Kabalo siya nga nakay uyab. Oo, kabalo siya. So nisukol pod siya sa char-char. Ang resulta naboros. So unsa may pangutana gini mo? Boros. Unya sopak imong ginikanan. Unsay problema nimo karon? Unsa may pangutana nimo? Ang mga tayo Tabi ba? Ganong gwapo kay ko.
Joker. Ha, ha, ha. Joker. Istoryahin! 0995-335-2093. Muna ni mga makasabot na takaron may gala kay panahon man sa quarantine. Medyo buang, medyo nanay mga gasugon nga symptoms sa kagakabuang may gala. Aha. Hello? Aha. Wala po naputol. Again. 0995-335-2093. Tita B, unsaon na ako titang sige mig-away sa akong partner kay gumikan sa kwarta. Patay na. Mo maginay. Hello? Hi. Hello? Hello, Tita B. Oh, kailan edad ni mo lang ga? Mura pa magka grade 7? Ha? Kuan ka ng Kailan edad ni mo? 23 sa Tita B, oy. 23. Kani mo pasabot nga partner sa may live-in o Oo, uyab pa? inanag yun. Live-in? Inap Tita B, oo. Pila na ka tuig live-in? Kanang 4 years, kay dili pa mo may makasal Tita B, kay kanang masayip akong birth certificate Tita B ba? Nasayop imong birth certificate? Oo, kanang illegitimate din kamulo pag-practice karon. Sa pila na ka process? Upat na ka tuig ang process? Dili kanang ay pa na ko nahimbalan Tita B nga illegitimate child din ko nga pagkuha nako sa kong PSA bag-o lang. So may problema na. Na, dili kay magkakasal Tita B na pag-away lagi mi Tita B kay kanang sa budget Tita B ba? So sa layo ra kay talangga wa makasal kay illegitimate ka tapos gaaway mo sa budget. Unsa man napadulong sa budget sa unsa naman ni quarantine oy? Unsa naman ang mga tao karon oy? Ito lang. Number one imong problema kay di mo makasal. Imo na kung ginanda nga di mo makasal kay di adlo ka basig sa paong ka ni Tita B kay galagot sa Tita B. Number one, ayoko char-charian ang birth certificate, malegitimate ka or dili, mapakasal ka. Basta kay single ka. Ayoko char-charian ng excuse o kwan. Anyway, unsa man ang klase nga budget imong pasabot ninyong giawayan? Sanang sa kwarta Tita B ba? Lagi unsa na nga budget imong sweldo, iyang sweldo, unsa man ni? Iyang sweldo. Iyang sweldo tapos Tapos iyang mong gihatag sa ko Tita B basta mong sweldo na tapos pagka pila ka ado kay pangitaon din niya unya. asa man ni padulong di ay wa man kanimo giwaldas. Wala man ako gibaldo si Tita B pamalit ra gud sa mga kinahanglan sa balit. Bali, dili siya makatuong ang iyang 500 dili kapalit og auto ana. Ana jud Tita B. Ay di simple ra kay problema. So simple ra kay na. Kabalo ka? Mura nag mag-audit ba? Simple ra kay na lang ga ang imong buhaton, tanan nimong paliton ilista. Ibutang tanan resibon, ibutang na sa notebook. Tapos ihapak din siyang nawong basta mangita siya kung unsa kulang iyang sweldo. Lagi. Tanan nimong wala man ka ikaw honest to goodness wala man ka kay ginakupit or namo gyud ubang gon nga kanang wala magsaba pero ang kwarta nga sweldo nga gigahin kay iyang gihatag di siyang igsuon pero wa siya magsaba dili mga kay ngana. Wala Tita uy. Walay problema lang ga kung wala kay gibot nga simple ra kayo kay usay kanimo kung mga bana usahay kanang abi nila nga makahatag lang kwarta abi nila layo kay maabtan silang kwarta tamor bunsara ba kada kora pila ba amount atong gistoryan anilang ga mga pila ni Tag 450 ang adlaw Tita. so pila ra ang ginahatag sa imo everyday gihatag o every week every sweldo Every week 27 ang kada semana 27. Tita. Taon sabi ang gikalagutan niya nga pili niya ang 27 wala asa day unsa day ang giakusa sa imo ha Gusto niya Tita nga kanang pagka-sweldo Tita kay mabinlan gid siya 2,000. ha Ang tao man naman ako. o dili ani simple ra kay lang ga ani baton nimo nana mo anak lang ga Nana dito duha. Ano nimo isulat nimo tanan ana mura ni mura na ang kwarta mura na ihatag sa iya ha pag mangita siya na kay lista ebidensya mura pa ang imong gihatag 27 pila ang kape pila ang kuan tubig kuryente renta Nana jud Tita. pero kabalo ka lang ga ang problema ng imo bitoy nga na pag ingana na bitaw ang klase ang pamikil gakawala na ng gugma lang ga sa imo ha kay ang tinuod nga gugma nga bana
pag masuko ka pagtanaw kulang, ang bana nga naigugma mo yun si mo lang pasensya gigay lang mura ginaong sweldo ay kabala ka lang maningkamot ng tani kung unsay mayo para kuan ka. Pero ang bana nga medyo kapangitan nagbikil mo na bisag gamay asa man nga padula kung 27 ikaw gawin na. Delikado na lang ga. O ang delikado diya kay live-in raman mo. Ang problema pag yun kay live-in man mo, pwede gyud sa moadto sa laing kay di man siya minyo. Tama? Lagi tito, Oo. ako ano lang. Ang resulta nimo ani nga imong resulta. Lagi dito, oy. Mo na ang dakong problema. Ngunit perminti ako ibalik-balik sa tanan mga nag-live-in. Wala gyud sukad nga nakoy color nga lalaki nga nag-live-in nga siya mo'y gansi. Wala sukad. Zero. Gansi gid kay miani Gansi. kita no. Ay, sobra pas gansi. Imbis unta nga magpakasal na may karong July kita na COVID pa gid kita. Wala na lang ga kanang labi na ingana. The way I look at it, na kwarta ng gihimong dahilan, napangita nagbikil, klaro na kay nang awa na naigugma. Napangita lang nagbikil nga ikaw mismo mo surrender para siya makapangitag bata-bata og single na pod. Lagi tito niya tiguwang na ra ba siya tita? Oy, ano may tiguang? Ang lalaki ba ya? Muna yung diferensya sa bayag lalaki. Ang lalaki habang tumatagal lalong sumasarap. Agay. Unaw ninyo nga si Freddy Aguilar nahalin pa. Si Dolphy, siyang katigulan nakakuha pa sa siya. Ang baliktad, Nahalin ang babae mo'y delikado. Moabot na mong tiguang, wala na. Oh no. Makaminyo mong tiguang, di wala na, duha na mo katigulang. Or kung makaboyfriend po mong bata, libakon mo. Unsang mga tiguangan ni patulog batang laki. Tinood na. I mean, practically speaking, katawa ta pero tinuod. Lagi tito. Oh, akong buhaton sa imo karon, maklaruhay ta, pila na mo imong anak, duha na. Duha na Oh, tita. asa magin mo padulong magpakasal na sa huwes. Lagi gyud. Mahuman ning tanan, magpakasal ka para na kay lakag pa din na sa basta-basta mo kan. Tapos kaniyang problema, kung mo manggigyan na yung problema pero pili na ko pamikil na ilista. Tanan nimong paliton, ilista sa notebook. Papel, tubig. Bayron nun sa tubig, kuryente para kung si taong kaniya isagpa ng notebook sa iyang naong. Okay? Lagi tita. Sige, thank you tita. Okay. Nga na ka-simple may gala. Usay ka ng napod bitaw mga bana nga mura ko sa kadako ang sweldo kapag hatag sa ilang. Ako bitaw sa inyo, kung kamo mga asawa na feeling ninyong inyong mga bana si pangitabot sa ilang sweldo, ubanan ninyo sa paggrocery. Para makabalo sila kung unsa ka kuana. Pati ka na yung pagsigarilyo, kwintaha. Na yung sigarilyo, bisyo, ipakita. Pero ang style ninyo, ay mo pinalagot. Okay, kabalo na mo ng mga lalaki, tandog ang pride, ana. So, yagiran nimo taro. Ang style nimo, ayo ipabundak. Unsa man ni, ay, kulang man nimo sweldo. Ayaw. Dako kay nang ang style nimo na lambing-lambing. Din nimo nga lang mo din itong nagasto karon lang Ora ni siya. Tamo ni ang imong gihatag sa ako gabi 2,000. So mo ni siya lang ang 1,000 na tubig, kuryente, tapos ang kuan ana. So atong cash in hand lang negative 20. Pangita ana sumat totally pakita. Muna ka mo swerte mo kung kamo mga bana sa tiyan lang. Hatag-hatag na mo ay na mo sige pag kay dili lalim mag-budgeting. Pero kung gusto gyud nimo nga ma-feel nimo din tanawa. Tanawa ang mga resibo kuban pa para pagtanaw nimo hala. Nang ni di ba? Para di ka sigyaw-yaw dia. Last na be. Ngayon ko advice, nanong mas palangga akong sister kaysa ako. Nanapuntahan ni mga magsuon na pon. Hello. Hello, Tita B. Lucky mo din eh. Unsa ni nga sister, magulang o mangod? Langhod, Tita B. Ngano nakaingon man ka nga mas palangga? Kay about among birthday. Awag na Mas gihandaan. Mas giyandaan siya kaysa ako. Tapos, So nabigil ka na nga wa ka gihandaan, gamay ra. So mga basig na timingan nga imong birthday ting ano po ting pitos. Layo pa sa sweldo. dili. 10 days lang ang among agwat, Tita B. Samot, may padagiusan na lang dito kung 10 days ra. Ang ako lang manggong kakuan, Tita B, kay
na siya'y regalo. Ako wala. Ikaw wala. Pila edad nimo, Oo. brother? Pila mo edad? 23 na Tita B. 23. So ever since matag birthday nga na gyud, perminti ka walay regalo, siya ang sister na. Naa. Unsa may pangutana, unsaon pagpatay sa sister o sa pagpatay sa mama? Dili Asa ko man imong Tita gusto? B. Asa tong unahon? Asa tong unahon? Walang Tita B. So mo na imong measurement sa gugma. So tungod kay burag gamahay na ka, imong gig na ning mama na nga ogro, burag bisag pina-joke lang bo. Oh grabe mama boy. Wala regalo. At si Connie regalo ako, wala regalo. Wala nga na, wala kay mga pina-joke-joke lang ba para di kay halata. Wala po Tita B. Di ba ko taon mo? Burag iyagig yung anong kuan man. Feeling ni mo ngano ka, burag ano man. Sa imong feeling, anong ganaon man ka? Murag, kaya naman ko daw sister kay kuan ay ang mama nasa abroad. Tapos, sana okay. akong sister, wala gid bitaw niya na alagaan sugat sa pagkabata. Bosag Tapos, na murag- bosag na feeling guilty imong kuan, imong mama kay feeling nitong giwan ako alagai, iyagi na lang ako gifts. Murag inana gid Tita B. Kabalo ka. Kani bitaw. Kani klaro nga. Karon nga hapon na kay murag daghang kay ko mga caller nga about sa igsoon. Kamo sultihan ta mo sa tinoda. Kaning maingani nga about sa mga favoritism, sa mga ginikanan, o uban pa. Lagi na yung maingana. And again, nanay mga kanya-kanyang rason. Now, sometimes, tama ka, makamahay, kilalimang ka, sunod na mo halos og birthday, 10 days a day, tapos wala ka giregaluhan. Tapos wala ka, sa imong birthday, wala ka gipartiyan, unsa may gibuhat? Kuan lang Tita B, naganda lang mi og pakbet og hotdog. Ang sa imong igsoon, Nay manok, nay cake, nay pasalot ka na na. grabe ha. So gikwinta gyud lugar nimo ha, nga murag grabe mas daghan gyud ana. Ano man lang? Murag makamahay lang sa Digayo. Anong feeling nimo? Pilay agwat ninyo sa edad? 1-7. 7. Dili ba ang imong panguna? Kaya dipindi gyud sa panguna. Dili ba imong panguna nga tungod kay love na lang po nimong manghod? Malipay na lang ka for her nga mas or dapat para sa imo mas ginaw na nimo nga dapat patas gyud mi. Kay paremi anak, murag ana imong feeling. Oo, dapat Tita B. Kay Dapat nga na dahil gyud ito panguna ba? parehas yun po minaulila sa ikan. Tapos, siya mo'y mas balor niya. Pangutana ni Ron, kay ang imong ginikanan dito, so wag na sila kabalongan, nagmahay ka. Ako mo'y gabalo. Imong, Pero ang father, nakabalo. tapos Ang ingon si mother, wala father. siya kabalo nga nagmahay ko. Kung sa maingon si mong father, nga nagmahay ka. Alam ko niya nga, kay iba na mga blari tabi, split na sila, 10 years. Ano sa? Ano sa? Split na sila. Bulag na Ay, sila ba? bulag na po. Mm-mm. So nahulog yung gari ka karon nga murag kulang sa pagmamahal. So murag Hindi na ingana lang na ikaw. tong murag struggle kayo. Long distance pa sa mama. Tapos feeling nimo less love pa ka kaysa imong igsoon. Tapos imong papa imong mama bulag pag yun. Murag pait kayo. Nana yung sabi. Ako ginan lang din ko sa papa din nga. So din lang unta ka nag-birthday, na unta kay handa. So murag napoy competition imong mama o imong papa. Oo. Di bali, wala lugar ka nagpuyo sa imong papa? Karon na ako siya karon. Okay. Pero technically, na mo ibalay nga imong mama mo yung nagbayad, dito mo nagpuyo, anak lugar. Oo. Kisa may kauban ninyo nga adult, Wala ako dito sa balay sa akong mother, ako sister dito. pila mo kabuig igsoon dito nan? Kabuduhara mo? Duha ra mi kita di. Munang complicated na imo ha. Bulag pa imong mamagpapa. Tapos sani? Layo pa imong mama. Dugay na nang OFW imong mama. Di sabi almost 15 years. Ay. Tapos di kay mo close mo imong sister. Kay murag feel man ako nga murag competition eh. Yun. Murag inana gyud ta tabi kay Nawa. So murag nahulog ka karon sa tuan ay dili gyud ni issue about sa imong igsoon or sa imong mama.
it's about you na feeling nimo parang asa mang yugani burag wa, ang imong mama layo magpapapagin nimo bulag, di ba? Tapos di pa kabulo ka, ano na lang, wala tay mabuhat karon kung unsay panguna-una si imong mama karon, si imong papa, si imong song karon, kabalo na po sila own issues. Ang imo rag yung list na mabuhat ani karon, brother. Himuwag inspirasyon ang nahitabo nimo karon nganoy ngani. Rana tuod nabuhi kasi imong mama kay abroad siya pero mo lagi layo na sacrifice ang inyong relationship pati ang relationship sa imong mama ug imong papa, tama? Oh, Tita B. So dapat mahimong inimong inspirasyon nga tana dili ka magsuwail ha. Ayaw pag ang uban man gud lahi magdruga-druga dayon, magsuwail dayon, mag-bad boy dayon, di magtarong eskwelahan kay kunwari magrebelde, wag na, wag na. Ang imong buhaton ano na imo nimo nag-inspirasyon nimo sitwasyon nga muingon ka nga tana sa akong family pohon. Dili ko gusto nga mapareha sa unsa ang akong family karon. As fast as possible, ang akong parents kailangan ako o akong wife kailangan intact, may dili mi broken family. As much as possible mangita ko pamaagi na as much as possible ang akong trabaho dili kayo ko layo sa akong akong mga anak para ang among banding naa para mas close me. Tana Tita B. maningkamot kog tarong para mas mo asenso ko o mahatan ako better life ang akong family. O kung saan nimo na pag-achieve sa imong dreams, magdamgo kag dako kung saan pag-achieve nimo ana. Tungod na sa imong current situation karon, mo na imong kwaon og hugot para magtarong kag samot para imo ning uno na sa imong kagalingon. Di ko gusto nga maingani akong pamilya. Gusto ko nga better, united akong family, loving among family nga makainggi ko nga home ang akong pamilya. More na list na imong mabuhat karon because at the end of the day wata kabalo sa ilang mga own reasons nga ano ing anak. I understand imong feeling karon nganong naing anak ka. But again, dili tungod kay nganing sitwasyon karon magtutunin ka og ganang bisyo, droga o ingana ha. Wag ganon. Okay? Oh, Tita B. Wata na siya na inspiration para mahimo kang better person o ang imong families pohon, imong family mo own family pohon dili mapareha sa imong nasinati karon. Okay? Oh, Tita B. Salamat. Kaya nimo na, brother. Saan ta man good kung saan ta kulang man yun. Okay? Oh, Mangita Tita na B, lang ka salamat. lain nimo mga friends, sa kanang sakto nga friends, nga at least dito nimo mapaw nga ma-feel nimo nga mas love ka ana. Alright? Oh, Tita B. Alright. Bye. That is that's a very sad actually sitwasyon may galan. Actually ang iyang issue gid actually is di man to the kuan yung lugar nga bitaw ka ng tungod kay nagmahay siya na actually do kuan mga side effect na lang na pero ang main yun ng problem is asa man gyud go ano bilang kung mama layo should na ko ma-feel ang motherly nga love tayang mama pod kay siyempre tungod kay ang sign po sa guilty sa mga parents silang mga anak kung feeling nila nga murag o sila matag mo nang sometimes ginabundakan og mga gadget, mga butang, may anak kay para namo ko sila feeling nga kanang wala mo ko sa panahon na nasa kalisod, wala ko nagpakaginikanan kay layo ko so feeling ako para ako nang matapakan mo nang manghatag which is dili pa na masabtan promise sa mga bata nga nang gidara. Ang problema pag yun, nalayo pa yung maman, ang papa tana, ang problema kay bulag man pud ay so sila nagpuyo sa papa. Dapat ang papa ato mo ina dito. So naitabo na po karon, so sila ra siya igsuon. So naitabo na kompetisyon kay ang mama mas moatag og paboro dito. So ang ending instead na mahapit na siya nga nag-birthday iyang igsuon nga gihandaan, nahimo na ng kompetisyon nga pili biya ang gihap bi manong upat ka chicken, ako duha ka chicken ang ako naina na ino nang pag kuan niya. So nagmahay na po siya kay pili niya na ipabor-pabor. Pait kay nga mga rason nga na may gala. Mo nang gakagol pa ng mga family nga preana ba. Tuod na provide nimo ang needs
Pero nasakripisyo po ang kuan, relationship sa pamilya, sa bana, sa anak, ingana. Well, wala nang kabaro sa ilang mga reason anong na ingana, but you know, di ba? Sometimes di na ko makuan ba. So, unsa man gyud iway ani? Ang pamilya? I mean, ako para lang sa kuha, para lang katita biya kung una-una ha. Kanya akong kahago para kang kinsa din, di ba kanya akong kahago para man isa kong anak, para man isa kong mga kuan, para man isa kong pamilya. So kanong ingani magtrabaho ko pero di din wala di gihapon broken family ko, di gihapon intact ko pamilya nagka murag para nako murag usa may rason na akong mga kahago din. Ay pa magbasok na lang ta. Sunod na! More sa hapon. Daghang salamat. Joe Romantico, musunod na. Daghang salamat sa imo Dejo. Thank you very much. Daghang salamat. Ingat mo na. I love you all. Bye! Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Please paki-share ni again sa inyong mga friends at mga Bisaya nga mga followers, and please subscribe sa akong YouTube channel Bitok Bitok University. Follow me sa akong Instagram Bernie Bitok 2 ug sa akong Facebook fan page Bitok Bitok University. Daghang salamat.